Hello mga people, mga human beings sa wala pa nakasubscribe sa akong YouTube channel. Please subscribe, Miss Human Being. Subscribe, like, comment below. Ako ni siyang iriban, ang iyang buhok, ribandid na nidaan, taod-taod na ako ni siyang customer, ya kaning punuan mo ako ang trabahoon. Unya, na siya color daan, wave siya gamay buhok. Unya, iriban ako siya og bondastic para manindot iyang buhok. Nya, sundi ko ninyo, kay ako siyang ribanon, tanawang na to og unsa gyud resulta ni ako ang ribanding nga bondastic. Ako ning giseksyoning ang iyang buhok kay butangan ako ni og kawas. Kay ato ni siyang iriban og bondastic. Mang punuan may ribanon, so dapat punuan ay butangan og kawas, dili tanan butangan kay aron dili siya kalas ang ato ang medisina kay ug daghanon pug kay nato ingani siya o muni kawas ikon sa kamot tagsa una to butang sa kamot nya pagkahuman i-massage sa to diring dapita nya i-leave na siya og 5 to 8 minutes kay muni siya procedure para madali ta kaayo mahuman og riban nahuman na ang time sa pag-leave sa bondastic kawas humok kay ang buhok magbanlaw taniya muni siya ay technique sa bag-o karon nga rebanding so siya gi-massage ginagmay kinahanglan gyud i-massage kay aron maabot po ni sa tumoy ang atong gibutang nga kawas. Kaning timbangan dako jud kaayo ni og nagamit sa kuha kay ug walay timbangan maglisod ko og kuan sa medisina dapat ako jung timbangon tungod sa mga ml ani o pila ka gramo. Ingani siya balik-balik ra ni gatimbang pero dapat ayuhon jud nimo og trabaho kay aron dili ka ma-short bitaw sa imuhang gigamit nga mga medisina kay daghan ra pud kaayo imong makuha dapat imo ra yung timbangon pila ka buhok imo naman ang ma-estimate ug unsa kadaghan na imong gamiton nya atong gigamit ani niya lotion nature sa glat pa ni siya is number 1 ga-apply nako sa medisina nga bondastic nga nature number 1 ni siya ang punuan ray atong trabahoon dili para nang ubang nga ribanding nga lukupon nato ang purpose nga nung punuan ray ribanon siya may ning tubo para dili madaot depende sa customer ug gustong ipariban tanan pwede ra gihapon depende sa budget sa tawo ug punuan ray iyang ipariban punuan ray patong ribanon pero kaning dapita gwapa gud ni gihapon kay giriban naman ning Schwarzkopf kay kalabanan na ning customer nga moanhi ani halos tanan puro jud ko Schwarzkopf wala ko nagamit og mga ordinary nga mga ribanding lahi ra jud kaayo resulta ang ordinary og gigamit nako nga Schwarzkopf product nga made in Germany bas-on jud siya magtrabaho dili uga ako siya girabirize tested tulid na iyang buhok pwede na to ni siya isudlay pwede sudlayon sa tumoy para ma-even jud ang ato ang ribanding dili ni siya madaot nya gibasa ang buhok kinahanglan bas-on kay pwede ra katong usa nga ribanding kato atong glat ga ang buhok adto kani siya basa gyud ang buhok i-apply ni medisina o iyang bag-o nga procedure mas nindot gyud ang basa nga buhok butangan sa medisina kay dili bitaw kalas kaayo ibutang nimo ay humok po kaayo ang medisina dili yun siya gahi cream siya nga humok mura siya lotion sa ato ang panit kay lotion man po ni siya nga medisina wala po siya lotion sa buhok humot pag yung kaayo na dili ni para sa uban nga riban nga musakit atong ulo kani siya dili yun makasakit sa ulo kay mura siya og sa lotion pa unscented siya mura siya abino lotion aw nahuman na to og babad ang medisina nga bondastic karon gibanlawan siya ingani humok gyud kaayo ang buhok as in kinahumukan hi ato kaayo ang usa nako ka ribanding as in super gyud ka humok ka dili ka magmahay o magpariban ka o bondastic nya dili madaot bisag atong gi-highlights ang highlights na ara gihapon gi-highlights ni ang buhok taud-taud na pon mga unom na kabulan ang nakalabay so dili jud madaot ato ang buhok basta bondastic atong gamiton mo ni ihang buhok nga wala pa nato ma-blower kay dili nako plansahon bloweron lang gamitan nato ani blower nga ceramic ionic relax ang hangan ani nga ribanding dili ito ang plansa gamiton ingani ang resulta sa blower ang buhok dali ra kaayo siya mo straight kay mo ang purpose ani ng blower nga motun-i jud ang buhok kana nga nako nya bisag ato ba ning giduot ang blower sa buhok dili gid sa madaot asa pud ni pang highlight dili ni maunsa ya kaning usa ka sudlay kani ionic pud ni siya kinahanglan jud nga naay sudlay ng mga ionic para matarong nato og trabaho dili sa sudlayon og ingani dili ra pud kayo matarong
inat nimo ang buhok, dapat inaton gihapon kay mura ra gihapon siya og plansa. Pero mahamis ang buhok. Tagsa-tagsaon gyud siya nato og blower, dili pwede nga daghanon pagkuha kay dili po ma-even. Yan, wala kay kugatarong o sectioning kay importante diha mainitan ang buhok. Mag-mix na po ko og cream fixer para sa ako ang giriban. Ito ni abrihan ning mga medisina. Patupinduto na po ni ako ang gamhanan nga timbangan. Tang mas kalas ang kaning neutralizer kaysa ato ang rebanding nga medisina. Pagkahuman ani sa gulan na to siya og bundastic nga serum. Muni bundastic serum. Gagmay kaayo. Isagol aning neutralizer para dili na ta mag-bonacure pagkahuman. Kapag kahuman o kayon para sila magsagol jud. Muni buhaton sa akong pagka babaye. Human ako butang sa cream fixer, neutralizer to Selby nga naa na ni siya treatment nakabutang kato atong serum. Kadyot ra kaayo mga 5 minutes ra ni gilid kay anong banlawan pagkahuman. Dili pwede og dugayon kay medyo mugahi ang buhok. Di usa ra ba ang treatment ug ang neutralizer. Mo na ni resulta sa iyang buhok nga ako ang gi-riban og bundastic. Wala na siya plansaha kay ang mga plansa di asa kong liog akong gibitay, blower lagi gamit ani niya. Nindot na kayo ang buhok, humok kaayo, dili jud ka magmahay og magpariban ka og bondastic, humok jud kaayo. Sa tanang nagtanaw sa akong YouTube channel, Miss Human Being, daghan kayong salamat ug sa sunod atong kita-kita again and again. Bye-bye!